sa ingon sa Roma 12 bersikulo 1 na ingon busa mga igsoon hangyoon ko kamo nga ihalad ang inyong kaugalingon ngadto sa Ginoo, no? Nga diha ana nga bersikulo sa Roma 12:1 makita nato nga ang pagtudyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios mao ang tinuod nga pagsimba, spiritual worship, true and proper worship. Dili ra ang pag-adto sa simbahan ang tinuod nga pagsimba, kay naglambigit kini og lawas nga anda magpagamit para sa Ginoo ingon nga buhing halad. Ang pagsimba parte sa tao nga gasimba, dili gid siya tungod sa lugar nga kay nakasulod ka, makaingon ka nga nakasimba ka, no? It's about the person, it's about you worshiping God. It's not about the place or the building, but it's about people. Okay? O kanipod nga Tugimon House Church, nabase po ni siya sa 1:4:23 o 24 nga nag-ingon, ania na ang panahon nga ang tinuod nga magsimba samahan sa espiritu o kamatuoran. Ang Dios espiritu o kadtong magsimba kaniya, kinahanglan magsimba sa espiritu o kamatuoran. Mao kini ang magsisimba nga gusto sa Dios nga maoy magsimba niya. Sa English pa na, for God is seeking such true worshipers, no? Gapangita ang Ginoo niini nga mga tinud-anay nga worshipper. Sa Cebuano, mao ni siya ang gusto sa Dios nga mosimba niya in spirit and in truth. Nakigsulti ani ang context, no, si Jesus nakigistorya sa babaye nga taga Samaria. Ang pagtuo sa taga Samaria, no, mga mistiso ni sila nga Hudiyo na simbugan na og lain nga rasa, so di gini sila pure nga mga Hudiyo. Ngayon pagtuo, nakasimba ka sa Ginoo once muadto ka anang bukid sa Samaria, dito ka mosimba, no, or magatubang lagi ka. Pero sa mga Hudiyo po, makasimba ka o nakasimba ka kung muadto ka sa templo sa Jerusalem. So, duha ka lugar sa pagsimba nga makaingon sila, nakasimba siya kung nakaadto sa bukid sa Samaria. Sa mga taga Samaria, sa mga Hudiyo, makaadto sa templo sa Jerusalem. Now, ingon si Jesus Christ sa versikulo 21 sa 1:4, ania na ang panahon, muabot ang panahon nga dili na mo mobalaka kung asa dapita simbahon ang Dios. Ania na ang panahon, muna ang verse 23 sa John 4, nga ang mga tinud-anay nga magsimba sa Ginoo bisan asa, biskan diin, tungod kay ang Ginoo espiritu. Naa siya biskan diin ka pa, dili lang ana lang lugar, anang simbahan. God is a spirit, therefore He can be anywhere. Ang ato ang Diyos, dako o gamhanan, dili nimo siya pwede isulod sa usara ka kahon, sa usara ka building, sa usa ka simbahan. Kay atong Diyos, dako o gamhanan. No? So, dili lang po kaingon na nakasimba na ka, kay nakaadto ka ng lugar. So, biskan naara mo diya sa balay, no? Naa ang pagsimba kay parte ni siya sa tao, dili gyud sa building nga diha gid ka ang simbahan. Okay? So, dili lang pud ingon ang tinud-anay nga pagsimba nga magbinut-an ra ka tungod kay naa ka ng simbahanan, naa ka sa sulod, or magbinut-an ka kay tungod Domingo, no? Ang tinud-anay nga pagsimba nga ikabuhi gini mo ang pagsimba nga dili lang adlang Domingo, kung dili tibuok simana. Ang pagkabalaan dili lang tungod kay nakasulod simbahan or adlang Domingo, kung dili sa tibuok nimo kinabuhi, imo ang nauna nga higugmaon nimo ang Ginoo.
sa tibuok mong hunahuna, labaw sa tanan, bisag diin, bisag asa. Mao na siya ang gusto sa Ginoo nga magsisimba.